unsa. Gapon nahalin kuno ang iyahang kinhason ngani kag kugihan ni Hong Mariano. Kay kugihan man sad nimo ka magbata. Mo nang nagkugi po siya pero wa man kay duty ro na ha. Wa man siya duty mo nang nangikakay pod kay harong ijawat. Ako sa agamong agianan ari nakita na po nako si Mariano kay nangitag sideline. Ang iyang sideline kana maninda kuno siya saging banana kuyo kinalamian unsa. Gapon nahalin kuno ang iyahang kinhason ngani kag kugihan ni Hong Mariano. Kay kugihan man sad nimo ka magbata. Mo nang nagkugi po siya pero wa man kay duty ro na ha. O man siya isuti mo nang nangikakay pod kay harong ijawat. Eh mabuhi na taan na. Asa man karon no? Manindas saging o sa hapiti min na. Sikreto ra gud. Nay tigluto siyang banana. Yo, sa kinahalinan pa dyan na banana kyo. Kuzaw ni si ano kay negosyante ka aso di. Mahimo naman kuno ni supervisor kay puli man kuno ni Ate Estrel. Nataktak man day si Kati no ha? Korea. Shout out ko di Kati Bansali nga negosyante og Litson. Kinalamian ko kunay ng Litson. Asa man kano? Ha? Order na kuno mo ni ano ug banana kyo, ha? Nasi ay longganisa, nuggets o chorizo. Mga negosyante ng mga tao ron tungod ng COVID-COVID. Nakali si ano, manginhas na pagkaon niya. Kinakugihanan kayo manginhas ba? Nami ba yan ang kinhason? Datapuan di ko kayo ba manginhas ba no? Mag-deliver sa dagnanas, siya daghang suki. Kani si ano madato so ni si Saron kay di bakag nay kasagingan ni daghan sa balilihan unsa manarakyuho ni sa plus manginhas pa jud si ja nay kagalingong hunasan ijahan tun dagat sa Galyares. Oh are ko ari no ako nang pag 20 minutes later. Ako sa boarding house, dan ako sa Loyton, dan sa Turbo, manglikay na po din akong mga suki-suki raw, nahayali-hili. Nanglikay na po, dag mga suki-suki lab na mo ari. Kay mahadlok, i-vlog. Dara po si Marialina, nagpagwapa, kay ingon man siya nga ijawat na naman po, mahalin kuno siya, kay minsang nasakitan na baya ni si Marialina. Sa taga Sanre, sa kanang mga taga Sanre lagi kay mga manluluko lagi ng mga laki ayo mo patunto lagi ng mga laki ng mga taga Sanre. Muna si Marialina naning kamot nga magpagwapo pero gwapa man dyan na si Marialina dila kaadyo kuan ba. Samot nang magakanang magpabangs na siya. Kinagwapahan ka adyo na. Kung sa ganang asa naman to si Ate Melissa o si Ate Madeli na nako man. Di man jud ko mo gawas ani di man jud ko mo kuan di mo manggawas diha. Oh, mahadlok pa dyan mo i-vlog. Mahadlok dyan na sila i-vlog na ako. Kani sila di mo angay musikat. Laba mo ako mo angay ko musikat. O na si Ate Madeline o. Anja di dyan mo kapangarte ron kay kanang di man mo manggawas ana. Si Ate Melissa galikay na nanaho kay na-hurt naman na siya naho kay vlog manaho kay katong ga-short nga sina upaa. Ug ako jud sina upaa di ko magsusaw jud ipatara lagi. Pero di man lagi ta parehas ug ngauna-una. Di man ipakita ilang beauty ba anja. Ug ako ginatog ti ag paa sus. Palaway-laway yun lagi tanang mga baji lagi mga laki lagi. Hoy panggawas mo na sige pagmuna nako. Dito sila manggawas.
Kani sa Timadilin, mura din mo gawas kay naanad na sa Timadilin sa vlog. Ay, ari na lamang ko rin pang laki kinani si Harvey. Hey Harvey. Manghihi kuno si Harvey, jangan naman kadiha katubang. Kok kinagiran ka suarin sa wala po ko laing lingaw, ron di manggulabog na po ko rin mga tao rin. Mura man di silang mabuang, magtanan ko kay Hanok i-vlog. Nadaserbi ka pa sa mangil na magmangihi, pero wato ito mangihi. Ikaw na nang hinamin. Magpagwapo, naman ko na nagkimo ka. Dali naman po ning budget, kaniganan ba ning budget? Good boy na rin, good boy. Kana, maadyo na, good boy. Okay naman bang budget? Pero di palabihan. Oo, okay naman budget, pero di mga bit. Ayaw naman po mga pangdalian ng mga minjo na, kay delikado na. Sa Diyo pa man ron, aris sa naman ko siya palikon ng mga baji kay handog sobra. Samot ka na sila salbi. Derate! Manglikay na po ni sila ron. Manglikay lagi. Nama day customer at to sa mauwaw ta. Ay, sa Timedilin kay naanad naman ni sa Timedilin sa vlog kay always naman ni. Kato sa Timilisa maglikay ko. Jakani guys mo na mong kananan maudto pero usahay ra po ko ani kay usay mo dong ko pa mga laing grupo. Kung kinsa to na ilagbig sudan adto ko pero sila unsa mama sudan di ko mo apel ngana ko kasigurista. Zakari si Harvey kay di man mo kaon og sudan kay kinahanglang lami man jud ni sudan ni Niza Kalinaw. Tay mo na tanong te. Palati lami man ite. Maria nga. Day Dani, Maria Lupoy nga mga tanom mo mga adik mo pud sila mga tanom day abi kog si Mama ray adik aning tanom. Apil man di pud sila. Lami man pud ang buwag kay maka beauty bayan sa tong bahay. O unsa man ang mga tanuman, unsa naman nga mabuhi pa din eh. Tanawa guys, mabuhi pa kani si Za, unsa man ni tanuman ko. Unsa kani mo ni katong nakahinumdon ko sa galeriya ni ni Dayan sa una dito kami na-assign sa Galeriya Luisa. Mao ni among himuong buki-buki. Nakoy gitagaan hong ik sa una ba sa ngani gihimo-himo mig buki. Kani among gihimo, mura mo sa buki, jagi palitan mo plastic cover. Mura jud si buki. Nagkani si nagbuwag te. Dahon-dahon man eh. Karon ba nauso jud ang mga buwak kaning lockdown kaning COVID kaning tungod aning COVID. Sa una, ang mga kaang di na si zama kuan, di na zama hutdan aring siling area patong paliton karon mahut-hurot-hurot. Ilugan. Kay tungod lagi aning nauso ding mga buwak. Ang mama dito sa bukid sige ra pangitag buwak. Buang lagi ng buwak. Sa bagunsa man kate. Gikan nagmap si ate unsa isang gikupsan ingani din ang pagkupos sa map. Mga tugihan ba dyan sila o? Nawa o. Alugpita na anak kay para mawaang kuan basa para di magbasa kay basig madakin as nato imapan nato pasa ka jo. Para dali pa sad mauga ang map. Damat to nagkuno siya ako puning sundon. O karon wa nay customer himbalik na jud ko ari nila kay wa nay customer. Ganiha na uwaw ko kay customer man good. Unsa basig mapasagpaan ta na vlog-vlog ko nga maapit sila. Unsa sa Timilisa mura na jud kag kuryente. Pinamurahan na jud kag kuryente oh. Tama te. Oh, kanya mo. Timilisa. Ano yan? Sige kati. Pariban, diba? Utrute. Parang manikin ba? Oo. Sa ka patuliit, bitaw nite. Naman sa Timilisa, diba? Gwapa na. Ipa-vlog tayo sa... Tinutuliit naman sa pero... Usban ba? Na! Tanawa tayo. Tanawa sa kamerate ba? Tanawa sa kamerate o... O... Liman ba ka nga? Google! Barinig kita sa mukha eh! 2 hours later. Hi guys, it's me, Gits King Ayon, and today is... Ang sarong adlaw, Ming? Kuan.
Mo na ga-vlog Bernes. mo. Today is Friday, September 25. So cut off na mo sa mong sweldo. Unsa guys? Panglibre sir. Nako diri sa kuan kanang sa trabahoan. Break maruna mo. Break maruna mo lagi unsa kay na laging request nga makig-vlog nako. Unsa amo apil sa vlog ba? Unsa mo ni kanang mo ni among iring dinhi sa Luyton sa una sa kinagupahan ba ni ganan nga buang mga laki ani. Nakani kay kiat na punig sugod kay gauyab-uyab na punig taman-taman jakan mao ni si O mao ni si Miming, mao ni si Cathy Rizada, ang babaeng iring, ang babaeng iring dinhi sa Luyton. Unsa mo ra di jang gidong dinhi kay ni-request lagi nga makig-vlog nga makig mo appeal si Zaba jang ginan nga katong imong mga TikTok i-vlog to tanan ay i-vlog i-compile ba din i-upload sa YouTube kay adyo na laman ba din makakwarta ta nimong TikTok diha. Unsa ming gunang wa kay duty day karon ming. Absent ko. Absent ka kay? Kung ano ni mo. Sing absent ra siya kay mudong ra lagi si Jari kay makig-apil-apil og vlog unsa. Mura di jagi absinan, salamat lamang kunting jagi subscribe na lagi po kunin mo ming. Kuman na. Sumangil Isa lamang ka. nagbelo na tubok ano. Unsa gikalimbang na niya unsa. Unsa ming dako sa sweldo ming ha. Gumero sir. Ikaw ay dakog suldo. Na kinagamyan nagsweldoan ni oy. Ikaw may dako kuan sa kani si Miming sa pag nag-overtime nag-unsa ni ngani mo sa una ni summer job. Adi part-time ni siya dinhi sa BQ unsa. Luoy raman kay di pa siya gusto nga mo hawa gipahawa kay ting tak-tak man ang apil ni sa nahawa. Wa nahawa nga nahawa ha kanang hawa na gitak-tak na ba kay wa na ikasweldo man lagi siguro mo na nga gahilak itaw ni uniform pa og green. Excited pa sa uniform pag ando day pahawaon raman ay bata pa mampud ni kinahanglan magkugi sa lagiming magdi sige uyab-uyab. Wa man ko uyab. Parehata sir, ote uyab sir. Way uso na uyab-uyab ron kay kinahanglan kwarta nga to aron. Asa man day gimong uyab si kuan dai pan niya. Wa. Bod. Nay uyab tuho na gidinay. Kuyaw na jud mga badge ron no kay mangdinay sa una mga laki may mo dinay nga way uyab kan mga badge na. Wa man gidinay. Sus ming unsa na unsa na kuan na pud katuming we. Sa seksiha makakaron ming asa man kakadong ron ming. Wa. Muli na ko padong sir do ko bisita ko nimo. Bisita ra ligari kay mag-vlog lagi. Ako vlog mo nang Vlog, gipagbigyan na laman ako niyang isang kahilingan nga i-upload sa vlog kay adyo na naman makita nila sa YouTube. Hi Keteng. Hoy, siksiha ka man itong ligo-ligo ni mo. Da. Nagpanti ang taga-tuming. Dadyo kay wa katapti kalimatok ito galigo-ligo katong sapa. Simba ko rewa pud man. Kapante ka kato gabra sus daghan jud likes ug comments ba. Wala. Bitaw. Kapanti ang taga-gabra. Kasi daghan heart ato. Napay mata nga mga libat sa mot. Ha. Imbes kay duha ra ang Daga si Inting gayaw-yaw ari. duha ra bitaw ang kanang Ay tigyaw-yaw ni Muteng. Unsa kay sako na naman pagman kay bumalik na kog sud og duty. Unsa kay mo duty na mi hapit. kanang libat ni. Bye-bye. Duha ra man ay pananaw. Salamat sa tanan mo subscribe ug ni tan-aw sa akong mga video. Hope nga Discuss kasi what? dili mo magsawa og subscribe. Salamat.